So if naamoy Bible, please open up to Hebrews 11, mga Hebreo, Kapitulo 11. Tulo lang ka bersikulo atong tanawon karon, pero nindot kay ni siya og lalom ni siya. So don't worry, daghan na gyapon kay tagma makita din na nindot kayo na kamatuoran sa Ginoo para sa atoa ug sa atong encouragement. Nagsugod dinhi sa padayon ni siya sa katong parte na sa kinabuhi ni Moises. Last Sunday si Pastor Joe ihaning kisugdan. Karon atong tiwason ang parte ni Moises. Ang kapitulo 11 no, it's also known sa mga ehemplo na gipanghatag sa manggwawali sa kaning mga champions of faith. Kaning ginailag nato na mga nindot kay na mga ehemplo na sa pagtuo sa Ginoo na I hope kita pod no ma-encourage, ma-inspire og awaton pod nato sila kay nindot kay na ilang mga ehemplo. So karon kang Moises, ana siya no, tungod sa pagtuo. Og nakita na pod nato no, padayon nga po na siya, tungod sa pagtuo, tungod sa pagtuo. Now, unsay gibuhat ni Moises? Mikagyo si Moises gikan sa Ehipto sa walay paghadlok sa kusuko sa hari. Mipadayon gid siya ug wala mo balik kay daw nakita niya ang Dios nga dili makita. Tungod sa pagtuo, gitukod niya ang tulumanon sa pagsaylo ug misugo nga isablig ang dugo diha sa mga pultahan aron dili patyon sa anghel sa kamatayon ang mga kamagulangan anak nga lalaki sa mga Israelita. Tungod sa pagtuo, ang mga Israelita nakatabok sa dagat nga pula. Samara nga kini yuta nga uga. Apan sa dihang misulay pagtabok niini ang mga Ehiptohanon nangalumos sila. Naaba mo yung nabantayan sa parte sa atong kinabuhi? Bahin sa atong kinabuhi. Kagabi o sa tibok na ito ni kinabuhi na, pero hunaon na nato kagabi unsa mo oras natulog? Sa kadaghan oras no, sa usa ka adlaw, unsa mo oras ni ingon na matulog na ko. So naiuban sa ato natulog masayo. Og naiuban sa ato na imbis matulog ana na mga panahon atong gipili na napatay buhaton kay ingon to buhaton sa nako ni ayha na rin ko matulog. Now, ganinang buntag sa pagmata ninyo. Siguro ang uban sa ato nay alarm clock, siguro ang uban sa ato anad natong lawas, mumata kita na oras. Naiuban sa ato niingon pagmata na to, dinis ako, mga 5 minutes. Dinis ako, mga 10 minutes. Piyong-piyong sa, naiuban sa ato, mubakod. Unsa inyong gialmusal? Og makita ninyo na lain-lain na nga itong pero even as mag-prepare to, kinsa siguro nagluto sa ato, no? Nagunahuna ka, unsa akong iandam. So, naa kay mga pilion. So akong gina-point out karon ba na ang kinabuhi is actually after ka naghimog usa ka desisyon, nakagipili na pug kay buhaton sa sunod ana na mo pili na pug ka. No? And since sa una pa na, no, pag-abot nato diri pag nataot ta sa kalibutan, sukad na natay buot, mo ni ang ato ang ginabuhat sukad sa una pa ug mo ni atong buhaton hantod napata diri sa kalibutan. No, na ang kinabuhi di ay usa din siya sa one making a decision, no, making a choice after another. Dipili na nimo ni sunod na pod na. So tas dibuok adlaw
Ang atong kinabuhi sa tibok sa usa ka adlaw, makita nato no, na daghan kita ginahimo na mga desisyon base sa unsa atong pilion, buhaton or dili buhaton. Now, nganong ako man ang ginasulti? Kaya kung nakahinumdum mo sa wali ni Marvin Joe, mo ka na ang gibuhat ni Moises. Akong i-connect na kani atong ginabuhat ni taga-adlaw, sa tibok na to kinabuhi, na magdesisyon ta, na mupili ta sa pagtuo na to sa Ginoo. Tanawa, sa unsay giingon sa bersikulo 25, gipalabi ni Moises ang pag-antos uban sa katauhan sa Dios kaysa magpahimulos sa sala. Makita nimo unsa iyang gipili. Now, ang pagtuo di ay usa din na siya ka desisyon na atong gibuhat na nipili ta kung aha ang atong mas ipalabi. Kung aha atong butangan o mas bugat na halaga. No, na kung papilion ta sa duha, sa tulo, kinsa unsa man dinhi imong pilion. Kung papilion ka, mutuo ka sa kabubuton sa Dios, sa ihang pulong og sa uban, no? Og nakita nato no na ang kinabuhi sa pagpili nato dungan-dungan ni siya. Dili siya one at a time, no? Dungan ni siya sa tulo, sa duha, sa upat ka portahan dara sa imong tubangan. Unsa imong sudlan, imong ablihan og sudlan. Ingana gyapon no ang pagtuo no, ingana atong kinabuhi no, na dili man ni siya one at a time. Magsabay-sabay sila. So kailangan ta mo pili ug nganong pilion nato na siya kay ato man siyang gipalabi. So si Moises giingon sa Ginoo na tungod sa iyang pagtuo, iyang ginapalabi na tumanon niya ang kabubuton sa Ginoo ug muantos siya kuyog sa mga katawhan kaysa magpahimulos sa sala. Nauingon ta, dali ara sayon naman na. Pero kabalo ka, unsay makapalisod sa atoa? Nganong kung nalang ta sa tamang isip, ingon magyud ay syempre pilion ako ang Dios. Kung naalang ta sa bugnaw na kasing-kasing or kalma na kasing-kasing, syempre maingon ta, ay syempre ako yung pilion ang Dios kay maayo ba siya, masaligan ba siya. Pero kabalo ka nganong dili ing ana ang kinabuhi no na naalang ta permi sa bugnaw na paghuna-huna sa kalma na gibati kundili naay mga atong ginatawag na mga tingog na kung naa ka sa punto na magpili ka naay mga di ba deadlines naay gasyagit sa usa nimo kadalunggan naay ga demanda dinhi sa imong sa wala nimo na dalunggan, naay mga tawag nato mga pressure. Di ba? Naay mga pressure na gademanda sa imuha na pilion sila or dinhi ka mo adto. Na dinhi imong buhaton. Ngano man ano, nadagan sa ato hantod karon init mangyapong ulo. Ngano hantod karon no na kung naa nagali sa mabutang ta sa sitwasyon na murag matintal ta og something na murag maka-enjoy, no? Maski kabalo ta dili na siya maayo na butang. Maglisod tag pili no, og usually mo adto ta sa mapili nato no buhaton na siya. Mo man ang kinabuhi. Dili siya one at a time. Ang mga pilion nato karon is either atong ipalabi ang Ginoo sa atong kinabuhi. Atong ipalabi ug paminaw ang Ginoo or maminaw ta sa lain. You see, kasagaran, kasabay-sabay man ni sila.
Kaning mga klase-klase na mga pressure. Ug danha dayon ta, kung kinsa atong gipili, ginatan-aw na sa Ginoo, danha nimo gibutang og mas dako og gipalabi. Ug danha ka actually ni tuo. Ug danha ka mopadulong. So karon buntaga, atong tan-awon ang ehemplo ni Moises sa pagtuo. Giunsa niya og gipalabaw og pili ang pagtuo niya sa Dios. Nganong ihamang gipalabaw og pili ang Dios kaysa kaning mga pressure na iyahang nabati samtang sa kaning mga gihatag karon sa iyang mga ehemplo sa iyang kinabuhi. You see, nagsugod ang atong magwawali sa kani tungod sa pagtuo. Sumogya po nino sa entire chapter 11. Mogi ni ato nagtagaan ta niya og mga nindot kay na ehemplo para makit-an nato unsa man di ay ni ang pagtuo ug makita nato na kaning mga nindot na mga ehemplo atong masunod. So tungod sa pagtuo, unsay gibuhat ni Moises? Iyahang gikagyo siya gikan sa Ehipto. Kana pa lang daan, murag ingon ka, sayo naman mohawa Syempre. Gikuan biya sila. Gihimo biya sila alipin. Gidaog-daog biya siya sa dautan kay nahari. Dali raman kayo siguro maingon, okay na undang na ko ani. Unsa may pressure lugar ani nagibati ani na panahon. Tanawa kanisa na desisyon mo gyapon ni sama sa giingon sa bersikulo 25. Nikagyo siya gikan sa Ehipto kay nganuman. Wala siya ni tuo or wala siya niya gipalabi ang iyahang pagkahadlok sa kasuko sa hari. Kabalo ka nganong daghan kaayo atong mga kauban diri sulod sa mga simbahan diri even sa GCAP, na even daw makabalo sila na mao ni ang kabubuton sa Dios, mao ni ang pulong sa Dios, mao ni iyahang gisugo, gituman, iyahang gisulti, dili nila tumanon. Tungod kay usa na to ma-identify na common kayo na atong bation, ang kahadlok sa tao. Kung papilion ang usa ka tao na mas dako ang iyang kahadlok sa tao kaysa iyang kahadlok sa Dios, aman niya ipalabaw. Ang iyang pilion, ang iyang mas gipalabaw og gitagaan og halaga. Ang usa ka dako kay na pressure nang nganong either og reality ni sa ato hantod karon, kita tanan moabati ani. Pilion ba nimo ang Dios or pilion ba nimo ang imong kahadlok sa tao? Usa ni na atong ginaatubang gayud hantod karong adlaw. Si Moises wala naa ang pressure sa iya na kung iya kaning buhaton mukagyo siya sa Ehipto, masuko ang hari sa iya. Og idea karong ang kasuko sa hari is dili lang na siya suko, na ay gahom og awtoridad ang hari na pang lisoron ang ilang kinabuhi. Pangpugngan sila, pangpatyon sila. And so, mo kani ang usa na ang kahadlok sa tao, if bantayan di mo, na usa ka kasabihan na ningon. Ang kahadlok sa tao mo resulta sa imong pagkasala. Pero ang kahadlok sa Dios mo resulta sa imong sa kaalam. So ang kahadlok sa Dios, kung atong tanawon, ang kahadlok sa tao na mo resulta sa sala. Akong nakita sa usa ka ehemplo is naa sa 1 Samuel. Tanaw na to ang 1 Samuel 15:24. Unya miingon si Saul kang Samuel. Ug mo ni na time na si Saul na pressure kay naay giatake ang ilahang nasod.
Unya, murag nalangan ni si Samuel og abot. O grabe na ang demanda sa mga tao sa iyaha. Na, Saul, sige na, lihok na ta. Og si Saul, sa pila ka adlaw, naghulat siya. Na-pressure siya. Kabalo siya, unsay giingon ni Samuel sa iya, hulati ko. Pag maabot ko diha, hulati ko, kay mo niyang kabubuton sa Diyos. Pero sa pila ka adlaw sa paghulat ni Saul, grabe ang mga pagstorya sa mga tao. Ug karon, unsay gibuhat ni Saul? Iyahang gisalikway ang giingon sa Ginoo sa iya. Ug mo kani karon ang iyahang gisulti paghuman. Pag konfronta na siya ni Samuel. Ana siya ka Samuel, okay, Samuel, nakasala ko. Nakalapas ko sa sugo sa Ginoo. Ug diri niya gihatag iyang rason, no? Nganong wa man niya tumana ang sugo sa Ginoo. Kabalo siya, no? Pero tungod sa pressure sa kahadlok sa tao, ingon siya, akong gitahod ang ilang tingog. Muna ang usa ka realidad. Kita siguro kung sudante ta karon ba, ang tawag nato anak karon today, peer pressure. Di ba? Daghan kayo mga Kristohano na mga batanon, pag nakabarkada sila sa mga tao na dili mo ila sa Ginoo, makita nato na ang ilahang, no, ingon pa ang Proverbs, ang usa ka kumukuyog ka og mga bad character, it corrupts, no? It corrupts you. Ngano man, mo ni ang usa ka itsura ana. Tungod sa ilahang ginasulti, ginahanggat sa imuha. Daghan mo pili na mutuo sa ilang tingog. Ngano man, man ang kabase. Nayuban sa ato mingon, di man ko gugunahan, malain sila sa ako Unsa man na siya? Kahadlok man na sa tao. You mean to say, mas dili pa nimo kaya malain ang tao sa imo kaysa ang Ginoo malain sa imo? Nakita nimo nimo ang imong gipalabi sa imong kasing-kasing? Nakita nimo giaka ni pili, natagaan nimo og mas taas na kantidad? Ang kahadlok sa tao, mo resulta na siya sa pagsalikway sa pulong sa Ginoo. Kay tungod, mahadlok man ka malain sila. Mahadlok man ka na masuko sila sa imo. Mahadlok man ka sa ilang buhaton sa imo. Mahadlok man ka sa unsay sulti sa tao sa imo. Ang ikaduha no na makita nato, kaning kahadlok sa tao, mao kini ang hinungdan. Kato, niingon no, na nakay buhaton na sala. Kani klase na sala is wala kay buhaton. Mo na ang epekto sa kahadlok, no? Na dili na no nimo isulti ang tama or buhaton ang tama tungod sa kahadlok, or buhaton na no nimo ang mali or isulti nimo ang mali tungod sa kahadlok. So kani sa ikaduha, na aspeto sa kahadlok is makita nato sa Juan 9. O kanina storya no na sa Juan 9, naay giayo si Ginoong Hesus na usa ka tao na since bata para siya, naa siya problema sa iyang lawas. Handicap. O gihimo niya ang milagro, o karon na nagtistigo na ang katong katao, dili sila makatuo, ilang gitawag ang ginikanan. Mo kani ang mga ginikanan karon na atubang sa mga daggo kay na mga pari, sa mga leaders lugar karon sa ilahang panahon. Na pressure ang kaning mga ginikanan. Tungod kay naaman sila kahadlok. Tanaw na to ang story. Niingon dira no, gisulti nila, wa nila gitubag ang tama, wala nila gisulti ang tama, wala sila ni testigo sa tama, ngano man. Gisulti na nila sa ilang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila. Kang kinsa sila nahadlok sa Ginoo, wala.
nahadlok sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Nga nakauyon, nga kadtong moingon nga si Jesus mao Misayas, dili na nila ilhon nga sakop sa sinagoga. Nakita nimo? Daghan kayo mga Kristohanon mahimog amang. Tungod, magpaamang-amang. Tungod sa ilang kahadlok, sa unsay buhaton sa tao sa ila. Ug daghan dayon kayo mga Kristohanon mahimog magpapiang-piang, magpalimot-limot tungod sa ilang kahadlok sa Ginoo, sa tao kaysa Ginoo. Pero tanawa no, dili lang ni sila ordinaryo na tao pagid ang gibuhat ni Moises ani na ingon siya wala siya nahadlok sa tao. Naapagid ni kanina tao, naapagid siya sa posisyon sa authority. Hari. Okay? Dili ni siya barkada, kundi naa sa posisyon na naay gahom, naay otoridad. Ingana ang pressure ani sa panahon sa kinabuhi ni Moises na iyang giingon, mas gipili pa niya ang Ginoo o gituman niya na nihawa sila sa Ehipto kaysa mahadlok siya sa hari. Now, makita nato no sa ehemplo ni Moises na ang pagtuo di ay is ginapalabaw nato na tumanon nato ang otoridad sa Diyos kaysa otoridad sa tao. That's why katoong gipapili si Pedro ug mga apostles, gibadlong sila sa mga otoridad sa ilang panahon. Tagaan kita mo, no, gibadlong gid sila. Undanga na inyong gibuhat, na inyong ginagwali si Kristo. Unsay gitubag ni Pedro? Sama gihapon na no sa gitubag ni Moises. Yang gitubag ni Pedro mo ni kinahanglan sundon namo ang Dios ug dili ang mga tao. Mga igsoon, kung maabot sa atong kinabuhi, napapilion ka, maulawan ka sa tao, or magpadayon ka og tuo, or tumanon nimo ang Diyos. Unsa imong pilion? Kung maabot sa imong kinabuhi, na mapili ka, hulgaon ka sa mga tao, undangan na, pero kabalo ka na morning kabubuton sa Diyos, unsa imong pilion? Akong ampo, sundon nato ang ehemplo ni Moises. Na mas ipalabaw pa nato ang atong kahadlok sa Diyos kaysa kahadlok nato sa tao. You see, mo na ang ang pagtuo ni Moises. Mas pilion pa niya na musalig siya sa Ginoo. Maski na ay pressure no sa kahadlok. Dili mawala ang kahadlok, mga igsoon. Mabati gina nimo. Pero ipalabi ba na nimo imong kahadlok kaysa imong pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Ikaduha is makita nato sa 28. Ug niingon diyan no, tungod sa pagtuo, gitukod niya ang tulumanon sa pagsaylo. Passover. Ug nakita nato no na unsa man ang Passover. Ang pagsaylo usa kani na nahitabo sa una sa panahon nilang Moises na naa sila sa Ehipto ug ang Israelites sa panahon ng mga alipin paning mga Israelites sa mga Egyptians. Ug giingon karon no, mo kani ang pinaka last miracle na gibuhat ni sa Ginoo. Then gipapahawa na din sila sa mga Egyptians. Gibuyan na din sila sa mga Egyptians. So ka-imagine nimo no na pila na baka milagro ang nakita nila. Mga imposible na mga nahitabo.
Pero kabalo ka ang usa sa nakalisod aning pagtuman, no? Ang gibuhat ni Moises is iyaha kaning gisulti sa mga katawhan sa Israelites na buhaton ni nila. Unsa man ang makapalisod ani? Unang-una, part sa pagsugo ani na before ang anghel sa kamatayon mulabay sa nasod, ang ilahang kailangan buhaton is patyon nilang usa ka lamb, usa ka karnero na wa gyud na siya tatsa. Wala gyud siya tatsa. Dili na siya barato. Dili na siya sayon pangitaon. Mahal ka na siya nabutang. Unsa lang man ang mga tao ani na panahon. Dili biya sila dato. Puro lang biya ni sila mga slaves. So, sa kalisod sa panahon, ang gisugo sa Ginoo sa imo is ingnon nimo ang katawhan. Mag-ihaw mo og usa ka mahal kayo na mananap. Mahal kayo ni. Lisod kayo. Maka-imagine nimo siguro no kung ang pressure ni Moises bahala ka. Lord, naglisod naman sila. Lord, ako pa ni silang ingnan ani. Naagita sometimes sa butangan na sitwasyon, no? Nasa kalisod sa panahon, makahuna-huna ta ba? Lord, basin mo sabot lang siguro ka, Lord, no? Kay lisod mo kayong panahon. Di lang sa ko mo tuo sa imo karon. But unsay gibuhat ni Moises, iha kaning gisulti, maski mahal kayo ang mga bulahaton. Ikaduha, na nakapalisod ani is even though nakakita na sila no sa kamaayo sa Dios, sa kamilagro sa mga gibuhat ni Dios, wala pa ni sukad na hitabo. Wala pa sila nakakita ani sukad na mulabay ang usa ka anghel na kamatayon ug pangpatyon daw ang mga kinamagulangang lalaking anak. Makaingon siguro ba, time sa Lord, murag, lisod man kayo siya i-explain kay murag, wa pa ba ni siya sukad na mo, lisod kay tuhuon. Wa man nakikita, imposible man ni na butanga. Can you imagine? Unsa ka ang atong bation na natural? Kung maabot sa atong punto na naiusa ka butang na para sa ato dako kay na kantidad, mahal kayo, sakit kayo sa pitaka, or lisod kay buhaton, hasol kay buhaton. Or wala pa kakita na nahitabo ni, imposible na mahitabo. Kabukaon sa imong sulod sa ato pagduha-duha. So ang usa na pressure ganina sa 20 city is kahadlok. Ang usa ka pressure karon na pilion nato ni kaysa Ginoo is pagduha-duha. Magduha-duha gyud ka. Nga naman. Dili biya sayon. Makaduha-duha gyud ka. Wa pa biya kakita na hitabo ni or nabuhat ni. Maski sa mga maayo pa nato na mga tao. O kabulo ka aha ipadulong kung paminaw ni mong pagduha-duha, kanya dadon. Duha ra na siya. Either mas ipalabaw nimo ang imong pagsalig sa Dios. Or kung maminaw ka sa pagduha-duha nimo, musalig ka sa lain. Mangita ka og lain na saligan nimo kay di naman ka kasalig na mabuhat na sa Dios. Mangita kag lain kay ang imuhang pag-entertain sa pagduha-duha, sa pagpalabaw sa imong pagduha-duha is dili naman nimo makita na maayo ni ang ginaingon sa Dios sa imuha. So mo na ang choice gihimo ni Moises. Ug nakita nimo ang iyahang pagtuo sa panahon na grabe siguro ang pressure sa iyahan na nagduha-duha siya. Iyahang gipalabaw ang iyahang pagsalig sa Dios. Nakita nimo giunsa pagid niya ang paglabaw. Kabulo ka giunsa niya og sugo sa mga katawhan sa Israelita.
Ingon siya, ako tamong itudloan sa pagsaylo, buhata kani. Ug niingon siya, dili lang karong gabi, kung dili hantod sa kahangturan, itudlo nato ni og buhaton nato ni kanunay. Can you imagine? Wala pa nahitabo ang adlaw or ang gabi sa pagsaylo. Gisulti na ni Moises as if mo na ni ang tinuod ug mo na ni atong buhaton hangtod sa kahangturan tudloan nato atong mga anak ug ang anak sa atong mga anak. Grabe ang iyang gipakita na pagsalig sa Dios. Ug busa nakita nato no unsa ang nindot kayo na response sa mga Israelita. Gituman nila ang gisugo sa Ginoo. Mabuhat pud nato ni kung mas atong ipalabi ang atong pagsalig ug pagtuo sa Dios kaysa sa panahon na magduha-duha kita. You see, mo kani ang nindot kaayo na ehemplo. Moabot magid siguro ang panahon no na makaduha-duha ta. Kana pa lang daan ang duha-duha. Kita tanan komo na. Unsa karon imong ipalabi sa panahon sa imong kinabuhi kung makapaduha-duha ka tungod sa circumstance nimo. Atong sundon ang ehemplo ni Moises. When in doubt, ang iyahang pagtuo, nagpadayon o pagsalig sa Ginoo. Ikatulo, ug tungod sa pagtuo, ang mga Israelita nakatabok sa dagat nga pula. Samarak nga kini nga yuta nga uga. Naabay nakapangutana sa inyo nganong niabot sila diha sa dagat nga pula in the first place? Nganong nabutang sila sa sitwasyon na nakatabok man sila sa dagat nga pula? Kay kung kabalo ta sa ato ang geography, o kabalo ko no, kay banga kay ko ang geography, actually, dili sila nigikan. Mo ni ang lugar sa Ehipto, o sa Goshen man na sila nagpuyo ang mga Israelita. Kabalo ba ka kung padulong sila sa Promised Land? Ang pinakadali, ang pinaka-shortcut, pinakadiretso na ruta is gikan dinhi, subayon lang nila ni nadalan, abot na sila. Dali ra kayo. Pila lang ka adlaw, pila lang ka semana di ay. Abot na unta sila. Pero ngano nga no, na niabot man sila dili sa shortcut, niagi man sila og mas layo. Naada na ang explanation sa gisulti sa Ginoo o gisugo sa Ginoo sa ilaha. Naa sa Exodus 13. Sa dihang gipalakaw na sa hari sa Ehipto ang mga Israelita, ang Diyos ang nagdala sa ilaha. Na ingon no, drino, wala sila dada sa Diyos, agi sa dalan sa yuta sa mga Pilistohanon. Mulabay man sila kailangan ani sa Pilistohanon. Ngano man, niingon ang Diyos na naa siya'y maayong kabubuton tungod ana. Maayo na rason. Wala kabalo dinhi ang mga Israelita ani no. Ang Diyos ang nakabalo ani, pero iyaha karon gibutang sa kasulatan. Muna kita kabalo, pero sila wala. Niingon dira no, miingon ang Diyos, dili ko gusto nga mausab ang hunahuna sa mga Israelita, inigkakita nila og gubat kay tingalig mo balik sila sa Ehipto. So makita nimo ang maayo na rason sa Ginoo. Kung gidala sila diretso sa pinakasayon lugar na dalan sa pagtan-aw sa tao, sa pinakadali o sa pinakasayon na ruta sa paglantaw sa mga tao. Ingon ang Ginoo, dili nila makaya ang ilang agian. Dili nila makaya ang ilang agian.
So sa atong kinabuhi day, no, naatay mga gusto na hitabo, naatay mga ganahan, unta. Pero ingnan ta sa Ginoo, ayaw lang diha. Dili ta kabalo sa rason. Wala man ta naingnan. Pero makasalig ta na ang Ginoo ni Moises, pareha ra gyapon na karong adlaw. Naana siya maayong rason. O kung wala na niya gihatag sa imo, gidala ka niya sa lain na ruta, sa lain na dalan, usa lang na pwede na mo maingon. Sa pagsalig nimo sa Ginoo, makaingon ka, Lord, wala, dili siguro dito na padulong Lord, kay naagyo siguro kay nakita na basin dili to na ako makaya. Makasalig ra gyapon ko sa imo, ha. So sila gidala sa Ginoo. Gidala sila panaog. Gidala sila, ingon pa sa 18, gidala sila sa libot, sa awaw, nga dapit, paingon sa dagat, nga pula. Ang Ginoo di ang nagdala sa ila sa dagat, dapit sa dagat, nga pula. Og diha sa dagat, nga pula, giingnan sila sa Ginoo, magkampo mo diha dapit. Og sila, unsay nahitabo sila dapit diha. Gigukod sila sa mga sundalo sa Ehipto, nakulong sila. Can you imagine? Giingnan sila sa Ginoo, dad-a ang mga Israelita dinhi sa Pihahirot. Ang Pihahirot mo kani dire. Gikan sila dire, no? Wala sila gidala sa Ginoo sa shortcut. Gipanaog sila. O gidala sila sa Ginoo dinhi, gipakampo sila. Paglakag sa mga Egyptian sa ila, nakulong sila dagat og mga sundalo. Mo kanang isa ka itsura, no? Na nakulong. Unsa kay picture or atong response na batian na ba nato ni sa atong mga kinabuhi? Na na-feel nato na nakulong ta? Na murag wala na tay eskapo? Siguro ang uban sa ato, balot na balot sa problema. Siguro ang uban sa ato nakulong kay naa dinhi ang kahadlok sa tao, naa diri ang kahadlok sa naa din diri sa pikas ang iyahang pagduha-duha. Nakulong. Ug kabalo ka unsay mo gawas sa mga tao or bation nato, no, ani na mga panahon na maging desperado ta. Dinhi nato makita ang usa ka pressure sa tao na pag mas-squeeze na ta ani sa pagkakulong nato, mugawas unsay naa sa sulod sa kasing-kasing ug mugawas sa atong binuhatan ug sa atong mga baba. Ang naa diri is ilang gibati is hadlok sila mamatay. Hadlok sila na pangpatyon na sila sa mga sundalo. Ug sa pikas nakita nila ang imposible. Unsaon nato pagtabok sa kaning pulang dagat? Mga lumos man taan ni tanan. Or kung dili, pangpatyon man taan ni tanan. Pinaagi sa espada. Naa dinhi ang usa ka ehemplo na dili sundon. Ang mga Israelita sa panahon na nakulong sila, ang ilang gipili, dili ang pagsalig sa Ginoo, kung dili, gipalabaw nila ang ilahang kagulingong gusto. You see, ang story na sa Exodus ni ngani, sa dihang duhol na ang hari ug ihang mga kasundaluhan, nangahadlok pag-ayo ang mga Israelita. Sa una, naingon sila, nagpatabang sila sa Ginoo, pero tanawa dayon ang ilang gibuhat. Miingon sila kang Moises, wala na ba kay kalobngan, kanamo, didto sa Ehipto,
nga gidalaman mo nimo kami dinhi sa dapit nga awaaw aron lamang mamatay. Gitanaw nimo unsa lang gibuhat. Nanumangil. Nagpasangil. Gipasanginlan nila si Moises sa ilang kahimtang. So nakita nato no, ang usare ka resulta sa usa ka pag ipalabi nato ang pagsalig sa atong kagulingon, ipalabi nato ning pahadlok sa tao or sa hadlok sa kamatayon, atong pasanginlan ang atong problema sa kinabuhi sa laing tao. And many times, atong pasanginlan ang atong ginabuhat na sala sa laing tao. Ang atong problema na kita ray nagbuhat, kita ay niabot ana na sitwasyon atong ingnan, imo man ang sala. Tungod man na sa imuha na imo ming gidala diri Moises. Tanawa, unsa imong dangatan. Tungod sa imong pagdala kanamo gawas sa Ehipto. Dili kabo ka aside na manangil ka, magpasumangil manangil ka no. Naaw gyapon day na na maglimot-limot ka. Palimot-limot din ka ba? Limtan nimo ang mga certain na mga detalye. Kabalo ka nganong gipadala sa Ginoo si Moises kay nag-ampo man na sila sa Exodus kapitulo 2 ug 3. Grabe ang ilahang pag-ampo og hangyo sa Ginoo. Lord, save us, Lord. Lisod na kayang kinabuhi, Lord, save us, Lord. Og naminaw ang Dios sa ilaha og gipadala niya si Moises. Og karon sa panahon na kalisod, sa panahon na feel nila na murag nana sila sa alanganin, limot na yon, no? Limtan day nila. Limtan nila ang kamaayo sa Diyos. Limtan nila ang abilidad sa Diyos, ang karakter sa Diyos, o pasanginlan nila si Moises ug ang Ginoo sa ilahang problema. Pero tanawa ang pagtuo ni Moises, maski naa na siya sa pressure, sa imposible, o sa kaning mga mga panumangil sa mga tao. May imagine mo, no? Ang mga tao mingon, Moises, ganun gidalaman nimo diri, pagbasol nila, balik na lang unta ta. Siguro, daghan kay sa ato mingon, sige, balik na lang ta, sayop na siguro ko. Naidaghan kay sa ato, no? Na nibiyahe na unta sa pagtuo sa Diyos, pero tungod sa pressure sa mga tao, tungod sa pressure sa kahadlok, tungod sa kaning mga kahimtang sa kalisod, unsay mohaton na to? Sige no, balik na lang ta. Ang pagtuo diay will take great courage. Ipalabaw nimo ang Ginoo kaysa tao, it takes courage. Miingon si Moises sa katauhan, ayaw ka mo kahadlok. Grabe, no? At tubangan sa kana na pressure. Usa rabi sa katao. Kabalo mo pila ni sila kadagan, usa ka milyon. Usa ka milyon na Israelita ang nagbasol sa iya ani na panahon. Kabaw ka unsa ang ingon pagyud? Pabilin ka mo sa inyong nahimutangan. Unsa ilang gidemanda? Balik ta! Balik na ta! Unsa ingon? Ay kahadlok, pabilin ka mo. Tanawa unsay buhaton sa Diyos. Diha nimo makita, di na sa yon sultion sa ani na panahon. Paghilom, undangan na inyong bagulbol, undangan na inyong reklamo, undangan na inyong pagbasol sa Ginoo o sa iyang messenger. Padayon
padayon ka mo sa unahan. Grabe, no? Muna ang yang sa atong magulang, si Moises, muna na klase na pagtuo, iyang gipakita under pressure. Jikaf, ang akong pagampo, sundo na to ni. Grabe din kanindot niya. Kanina pagtuo, muning makapahimaya sa Diyos. Natay kultura diri sa Jikaf, no? Na ingani gyud ang kahadlok sa tao. Daghan kay nahimo sa atog amang. O daghan kay nahimo sa ato og piang. Tungod aning sala. Tanaw na to unsay sikreto sa pagtuo. Nganong nabuhat man ni Moises? Tungod lang ba siguro sa iyahan ng pagkatao, no? Siguro anak gyud na siya. No. Dili nga na si Moises kung siya lang. Ang sikreto ni Moises, nganong iya kaning ginapalabi ang Ginoo maski na pressure siya. Naa dinhi sa 20 city. Ni padayon gayud siya. Ug wala mubalik. Unsay reason? Unsay rason? Nakita niya ang Diyos nga dili makita. Say pasabot ana. Bunga lang ni. Kaning pagtuo ni Moises, bunga ni sa iyahang adlaw na realidad. Na ang iyahang Diyos, ang iyahang relationship sa iyahang Diyos, galakaw si Moises adlaw-adlaw sa pagsalig sa Ginoo. Nasa tibuok niyang kasing-kasing o sa huna-huna, gituhuan yun ni Moises na mas labaw o kantidad. It's better na sundon niya ang Ginoo kaysa lain. Ang pagtuo ni Moises, kaniyahang pagkaisog, kaniyahang nanibarog gayud siya. Nagpadayon gid siya, wala siya ni balik. Istungod, nakaila siya sa Ginoo. Ug ang Ginoo nakaila sa iya. Gikan siya sa presensya sa Ginoo. Gapaminaw siya sa pulong sa Ginoo. Ug mora ni iyahang buhat ug iyahang ginasulti. Mo kana ang sikreto ni Moises. Dili tungod isog ni na tao. Dili tungod kay naa ni say taas kay nagahom or otoridad. Tungod ni sa iyahang relationship sa Ginoo. Sa iyahang pagsalig, ingana kadako ang iyahang pagsalig sa Ginoo. Ang pagtuo, sama sa kanina panahon, kung moabot na sa inyong panahon na magpili mo, ang pagtuo is ginapalabi ang Diyos kaysa kinsa pa. What will happen to your life kung inyo ning buhaton? Sundon ninyo ang ehemplo ni Moises. Ingnan ta mo. You would be the best husband. Ikaw ang pinaka nindot ug maayo kayo na loving wife. Everything na imong buhaton sa kinabuhi, whether you eat or drink, makapahimuot sa Ginoo. Magampo ta. Ginoo, salamat kay Lord sa ehemplo ni Moises na among nakita. Usa ni siya sa among mga magulang, Lord, na imong gitawag personally na imong amigo. Usa, Lord, si Moises sa iyang kinabuhi among makita
na imo siyang gistorya face to face. Akong pag-ampo, Lord, na ingana gyapon ang among pagtuo sa imo, ingana ang among gusto na sama sa giingon ni Moises sa una. Lord, ipakita pa more of your glory. Show me more. Show me more of who you are. Lord, akong giampo, Lord, na diri sa GCAF, maghinulsol na kami sa kaning kahadlok sa tao. Maghinulsol na kami sa kaning, kung ma-pressure kami, ma-back kami in a corner, magbasol-basol kami. Among limtan ang imuhang kamaayo, imong gibuhat. Lord, akong hampo, Lord, na amo kaning instead sundon ang nindot kay na ehemplo ni Moises. Ug mabuhat ka na namo tungod sa imong bugtong anak na si Jesus na naghatag sa amo tanan ug nagpakita na sa amo sa tanan gugma, grasya ug kamatuoran para amo kaning mabuhat. In Jesus' name, Amen.